pastor sa laing sikta gayaw-yaw kayang mga membro wa nay hatag-hatag niya og 10%. Mauna nga perting yaw-yaw niya siyang mga membro. Lakbay Katoliko, ato ning isgutan ang usa ka pastor nga gayaw-yaw na siya kayang mga membro. Asa na, wa naman mo hatag og 10%. Gigutom na si pastor. Wa nay sulod ang tiyan ni pastor. Tanaw ang video. Ikaw ang dahilan kung bakit may mga pastor na naghihirap. Tinuturuan mo yung mga miyembro mo na wag mag-igapo. Eh, nasa Bible yan. Diba? Wala na makakomment. Nag-leave na yata yung mga nanonood. Diba? Wala nang nanonood. Forward nyo nga ito doon sa pastor na yan para matuto yan. Gusto nyo, magdebate pa kami dalawa sa Facebook. Sige nga yan. Ayan, narinig nyo na ba yan? Ang dami ang problema ngayon, kaya ang daming pastor naghihirap ngayon eh. Takot magturo sa... Huwag kayong matakot magturo tungkol sa pera. Hindi nyo ba alam sa Bible na mas maraming binanggit na beses ang pera kaysa sa impyerno? Mas maraming beses binanggit ang pera kaysa sa love. Bakit? Kasi kung hindi ka ba pagkatiwalaan sa maliit, hindi ka pwede pagkatiwalaan sa malaki. Paano mo sasabihin na ibibigay mo yung buhay mo sa Panginoon, pera mo nga di mo maibigay? Pag-iisipan mo pa yung pastor mo? Diba? Bago mo maibigay yung talent at saka yung time mo, nagsisimula sa treasure. Mas madaling ibigay ang time, mas madaling ibigay ang talent, kung kaya mo nang ibigay ang treasure. Oh, saan nyo? So, magisguta 10% kung si pastor ang ngayon bang mudawat base sa Biblia. So, basahon na to ang Biblia. Una, dinhita sa sulat ni Propeta Malakias, Kapitulo 3, versikulo 10. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang bakandi sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon. Gayod ang mga panalangin. 10% naa sa Biblia. Question, asa ihatag? Sumasa tong gibasa adto sa templo. Pangutana, kinsay mo kubra ani? Si pastor? Biblia gyapon ang patubagon. Atong basahon. Sa Hebrehanon Kapitulo 7 versikulo 5. Ug ang mga kagikan ni Levi nga mga pare gisugo sa balaod sa pagkobra sa ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Nga sa ato pa nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong tagilungsod bisan kon mga kaliwat usab sila ni Abraham. Kinsay ni kobra? Sumalas gisugos balaod? Pare, dili pastor. Ikaduha, pakapina na to, halad, asa gihatag, sa pastor o sa pare? Biblia, patubagon. Pinaagi sa atong pagbasa. Sulat ni Propeta Ezekiel, Kapitulo 44, versikulo 30. Ningon, ang una ninyong abot ug ang tanang halad, ila sa mga pare, ihatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada aron panalanginan ang inyong panimalay. Kinsay tagaan salad? Pare. Kinsay ni kobra si kapulo? Pare. Nay pastor? Zero balance. Next, kay gahisgot ang Malatias Kapitulo 3 versikulo 10, ihatag sa templo. Unsang temploha nga atong tagaan ug atong dad-an sa ikapulo? Biblia, atong patubagon, pinaagi sa atong pagbasa. Dinhi sa daduay version nga gitranslate gikan sa Latina Vulgata. Footnote sa Leviticus Kapitulo 17 versikulo 3 ningon, that is in order to sacrifice, the law of God provides sacrifice to be offered in any other place but at the tabernacle or temple of the Lord, to signify that no sacrifice will be acceptable to God out of His true temple, the one holy Catholic Apostolic Church.
ang tinuod nga templo nga tagaan nato sa ikapulo ug dad-an nato sa ikapulo ang simbahang Katoliko. Muna kay ang simbahang Katoliko na may mga kaparian, sila ang mukobra sa halad og sa ikapulo. Mauna nga ang simbahang Katoliko na atay tithing. Pero ang tithing na to dili pinugos, dili para ni pastor nga yaw-yaw na lang in taon siya kay wala manghatag, wala followers. So, kamong mga naminaw, mag-ingat, mag-amping sa atong kwarta nga dili ta mabudol. God bless!